sa adlaw. Ipasabuag nato ang kahayag. Kahayag nga gikan sa pulong sa Dios nga nagdala sa gugma, paglaom ug serbisyo alang sa katawhan. Gugma sa Dios, gugma sa isig katao, gugma sa nasod. Kay ang sinugdanan sa tinuod nga kausaban mao ang pagpili na maglakaw sa kahayag. Ug tungod niya nataw kining maong tulumanon, kini ang lamdag sa punta. Sa pagsubang sa adlaw, ipasabuag nato ang kahayag. Kahayag nga gikan sa pulong sa Dios nga nagdala sa gugma, paglaom ug serbisyo alang sa katawhan. Gugma sa Dios, gugma sa isig katao, gugma sa nasod. Kay ang sinugdanan sa tinuod nga kausaban mao ang pagpili na maglakaw sa kahayag. Ug tungod niya nataw kining maong tulumanon, kini ang lamdag sa punta. Sa Maayong buntag, mga binati nga mga kahigalaan. Kumusta ang inyong kabuntagon? Oktubre 6, 2025. Welcome, meaning atong lain na usab nga programa karong adlaw, uban ang kahayag sa pulong sa Dios aron atong mapaligon ang atong tagsa-tagsa ka mga espiritu, mapaambit nato sa uban ug mamalandong unsaon nato pagdala sa atong pagtuo sa adlaw-adlaw. Ako si Brad Michael Machuelos ug karong adlaw ato tanawon kini ato nga show dinhi sa Facebook, makita sa dinyo sa YouTube, TikTok ug sa Instagram. Diin ato pamalungan ang mga pulong diha sa ebanghelyo nga nagtudlo kanato kinsa bagayod ang atong silingan kung unsaon nato pagpakita ug galuoy ngadto sa atong mga igsuon nga nanginahanglan. Para sa dili pa ato nang sugdan ang ato ang pamalandong niining adlaw diha sa usa ka pag-ampo. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Among langiton nga Amahan, o Dios nga pampitanggaon ug matinud-anon, salamat ining laing bagong adlaw nga imong gihatag kanamo. Tabangi kami nga mutukod ug kasing-kasing nga andam mo alagad, nga dili lamang sa among kaugalingon, kundi sa uban usab nga nanginahanglan. Ipadayag ang imong kahayag nining adlaw, pinaagi kanamo aron mahimo kaming mga instrumento sa imong gugma ug kaluoy. Sa ngalan ni Kristo, kinitanan among ipangayo. Amen. Sa samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Once again, maayong adlaw kaninyong tanan. Adlaw karon nga Lunes, Oktubre 6, 2025. Agi og pagsugod atong basahon ang Ebanghelyo karong adlaw. Kini gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 10. Versikulo 25 ngadto sa 37. Dunay usa ka abogado nga nagbarug og pangutan na kang Hesus. Magtutudlo unsaon man ako pag sunod sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug mingon ang Ginoo, higugmaa ang Dios. Labaw sa tanan ug higugma usab ang imong gisikataw sama sa imong kaugalingon. Higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Apan ang tao sa makusog midugang og pangutana, kinsa man ang akong silingan? Tumingon ang Ginoo diha sa maong parabola, yang isaysay ang usa ka biktima nga natulisan, daghan ang milabay, apan usa lamang ka Samaritano nga kontra sa mga Hudiyo. Apan mao lamang ang hunong nagpakitag kaluoy ug misiguro nga ang maong biktima nga gitulisan matabangan. Ug nangutana si Kristo, kinsa ba
ang maayo nga silingan. Ug mitubag ang tao ang Samaritanhon. Ug mingon ang Ginoo, buhata usab ang gihimo sa maong tao. So magigsuon taas-taas man ni nga ebanghelyo Lucas 10 ngadto sa 37. Ug ato lang ning tagaan og tulo ka mga punto sa atong pagpamalandong ini nga lawa. Apan sa dili pa, ako usab nga lakbitan ang atong memorial saint ni nga lawa. So ang kinatibuk ang simbahan Katoliko nagsaulog sa kapistahan ni Saint Bruno of Cologne sa kapari ermitanyo ug ang nagtukod sa Carthusian order. Ug lain sab nga giselebrar sa simbahan karon si Blessed Marie Rose Drutcher sa karelihiyoso nga madre nagtukod og mga eskwelahan o relihiyoso nga grupo diha sa pagpangalagad. So kinsa man ni sila? Si Saint Bruno usa ni ka tawo nga bibiya sa kalibutanon nga mga kabtangan aron magpuyo diha sa kahilom ug pag-ampo. So sa kong giingon, siya mo'y nag-founder sa Carthusian order uban sa gakum diha sa pagkasimple nga tawo ug diha sa mapamalandungon nga karisma diha sa silence. Ug kini si Blessed Marie Rose Drutcher usa ni siya ka babay nga religious pod nga ni dedicate sa iya pong enerhiya diha sa pag-edukar sa mga kabataan o pag-alagad sa mga nanginahanglan. Ang ilang mga kinabuhi nagpahinumdom nato nga ang kaluoy og serbisyo usahay nanginahanglan og pagbiya sa kahamugaway. Bisan og lisod o ning kamot aron mahimong hingpit apan kumusalig lamang sa Dios, ang gugma sa Dios ug ang iyang grasya mutultol gyud kanato diha sa pag-alagad sa uban. So kining duha ka santos unta maghatag natog mga inspirasyon sa ilang mga kinabuhi aron kita usab makakat-on og dugang nga kaluoy nga atong makatunan diha subay sa gitudlo sa ebanghelyo. So balik ta sa atong pamalandong sa ebanghelyo sa atong tema nining adlaw, kinsa man ang akong silingan. Kay mo man ni ato ang nabasa sa gospel reading nining adlaw. Kinsa man ang akong silingan. Saon man nato pagpakita sa atong kaluoy ngadto sa usag-usa. So, una nga punto, dili lang ang mga tao nga atong kaila mo atong silingan. Ang silingan maoning mga tao nga nagkinahanglan gyud sa ato nga panabang. Dining panahon sa mga kalamidad, no, silingan nato nga probinsya sa Sugbo nanginahanglan kaayo og panabang kay nabiktima man in taon sila sa linog. Ang ubang mga probinsya igo sa bagyo nanginahanglan pod kaayo sa atong panabang, no? Silingan natong mga probinsya. So pwede nga mga probinsya ni, pwede sad nga mga tao gyud nga duol kaayo sa ato ang palibot nga nanginahanglan sa atong panabang tungod sa mga problema nga ilang gihambin. Mao ni ang atong mga silingan, ang mga tao nga nagkinahanglan sa atong panabang. Kaduhang punto, ang kaluoy dili limitado sa estado sa katao o sa relihiyon. Ang Samaritanhon diha sa ebanghelyo nga gisgutan lain man ni siya nga komunidad kaysa mga Hudeo. Mabitong ang mga Samaritano ug mga Hudeo di sila magkaduol. Kay managlahi man sila nga komunidad. Wala sila nag-ilhanay nga suod kundili gandunay animosity between them. Di sila magkakuyog, di sila magkaduol. Apan dili na to himuong basihanan nga atong hukman ng uban. Tungod balang kay di na to sila kauban og komunidad, tungod balang kay
lahi nato sila og estado sa kinabuhi tungod ba lang kay lahi sila og tinuuhan o relihiyon. Di na po nato sila tabangan. Di na to pwedeng mingon ta nga di ni deserving sa akong pagtabang kay lahi ni sila. Dili na siya maoy punto diha. Ang pagka maluluyon walay gipili. Kung tinuod ka nga maluluyon, Kristohanong kaluoy, ayaw pamili kinsay tabangan. Tabangi si bisan kinsa nga nanginahanglan. Kaya mo ni punto sa Ebanghelyo. O nga, kung mingon ta nga, naluoy ta, di po pwedeng taman lang sa pulong. Mo ni ang ikatulong nga punto. Aksyon. Mo ni ang mas gikinahanglan labaw kay sa pulong. Sa panahon nga dunay nang ginahanglan mga igsuon, mas importante nga duna gyud ay buhaton. Kay mas dali man isulti ng mingon, mutabang ko. Pero lisod baya ng aktual nga paghunong, pagkompromiso, gasto, muhatag og oras para sa uban. Di na siya dali, di na siya simple. Busa, kitang tanan man siguro, doon na tayo mga kasinatian nga nakasuway ta og kalisod. Nakasinati tag sakit, nakasinati ta og pagkawala sa usa ka membro sa pamilya, suod nga higala, kaparente, kaubas trabaho. Kasinati ta nagkadaiya nga mga problema, naka-experience ta. Nga luyo niining tanan nga atong masinati, diha po'y mga tao nga gigamit sa uban aron makatabang nato ug mulipay sa atong mga kasing-kasing. Sa atong nahitabo karon sa kalibutan, bago pa lang, pag yun mahuman ang linog dito sa Cebu, sige pag mga aftershocks. Ang lain na pong bagyo nga si Paulo, devastate na po ang dito tumoy sa may Cagayan area sa Luzon. Daghan kayong mga problema. Sigurado nga daghan ang mga tao nga nanginahanglan og panabang. So ang pangutana, kinsa kaha ang maayo nga Samaritano niining panahon na? Kinsa kaha ang maayo nga silingan? Ako ba? Usa ka maayo nga silingan? Ikaw ba igsuon usa ka maayo nga silingan? Natandog ko sa usa ka post sa Facebook nga usa ka tiguang nga lalaki miadto sa usa ka burag booth nga nag-fundraising drive. Unya, mihatag siya sa iyang 19 pesos. More joy sud sa iyang bulsa, 19 pesos. Apan iyang gihatag ang tanan. Aron mo tabang sa nanginahanglan. Nindot kaayo nga panigingnan, usa ka maayong Samaritano, sa kamaayong silingan, nga wala siya muhatag sa sobra, sa iyang kwarta. Wala lang siya muhatag sa unsay komportable sa iyang bulsa. Wala lang siya muhatag sa pinisik ug sukli sa iyang salapi, kundili iyang gihatag ang tanang sulod sa iyang bulsa. Bisan unsa kagamay mga igsuon. Apan kung gihatag nga kinasing-kasing, mao kini ang tinuod nga diwa sa maayo nga silingan. Bisang unsa kagamay sa atong angay mahatag isip usa ka Kristohanon, mao ni ang pinaka maayo nga atong buhaton. Kay wa man ni mag-agad sa kadako sa atong gihatag, kundi diha sa unsa ka duol sa atong kasing-kasing ang atong paghatag. Di kinahanglan dako, bahala og gamay, basta kay mohatag ka nga kinasing-kasing. Di lang sa pinansyal nga aspeto. Apil lang atong pagbisita, paghatag sa atong presensya, ang atong paghunong, ang atong pagampo, ang atong panalangin, ang atong pagpaambit sa kaugalingon. Usa kini sa mga kaya kay natong mahimo. Isip usa ka maayo nga silingan ngadto sa atong mga igsuon nga nanginahanglan. So nining adlaw ako kamong awhagot nga mangutana ta, kinsa man ang mga tawo karong adlaw nga nanginahanglan sa atong panabang? Kinsa man ang akong silingan nga nanginahanglan sa akong panabang nining adlaw? Pangita og usa ka tawo sa imong palibot nga nanginahanglan.
espirituhanon man, pinansyal man, emosyonal man nga panginahanglan. Ug buhata ang usa ka buhat sa kaluoy ni ining adlaw. Kuno naa dili lang kita ang nakadawat sa kaluoy sa Ginoo. Daghan usab ang mga tawo nga nanginahanglan nga kining kaluoy nga atong nadawat sa Ginoo maabot usab sa ilang kinabuhi. Kaya kita nakadawat man sa kaluoy sa Dios ato kining ipaambit ngadto sa uban. Dili unta mahuman diri kanato ang kaluoy sa Dios nga atong nadawat, ang mga grasya sa Dios nga atong nadawat. Kung dili mo dagayday unta kini ngadto sa kinabuhi sa uban. Mga igsuon, importante kaayo nga diha sa atong kinabuhi mahimo gitang maluluyon. Kay sama nga ang Dios nga atong amahan, maluluyon ug malumo og kasing-kasing, kita usab nga iyang mga anak, iyang gitawag nga mahisama kaniya. Nga atong mga kasing-kasing dili magmagahi, kundili mahimong kasing-kasing nga malumo. Kasing-kasing nga puno sa kaluoy, mubati sa kalisod sa atong mga kaigsuonan nga nanginahanglan. Kay siya nagpahinumdom, bisan unsay inong gihimo sa labing ubos sa inong igsuon, mauusab ang inyong gibuhat nga kanako. Giuhaw ako, ug inyo akong gipainom. Gigutom ako, ug inyo akong gipakaon. Hubo ako, ug inyo akong gibistihan. Kani mga butanga nga gisulti sa Ebanghelyo, mao gyud ni ang angay natong pagabuhaton. Wa man tay kapasidad mo ngadto sa Luzon paghatag og relief goods. Siguro lisod pod mga tag Cebu kay wa tay kapasidad. Pero wala ra didto ang nanginahanglan mga igsuon. Naa sa atong palibot mismo, sa atong pamilya, kinsa man ang atong anak nga nanginahanglan, kinahanglan atong pamation og tagaan sa atong presensya. Kinsa man sa atong igsuon, sa atong igagaw, sa atong silingan, sa atong kaubas trabaho, nga nanginahanglan og gamay nga panahon sa atong paghunong aron natong mapamati ang ilang mga panginahanglan. So nining adlaw atong buhaton maunta kitang tanan mahimong usa ka maayo nga silingan nagatubag sa panginahanglan sa ato nga mga kaigsuonan. Ug nining puntuha atong tapuson ang atong pamalandong lamdag sa buntag pinaagi sa kapag-ampo. O Ginoo, salamat sa imong mga pulong nining buntaga nga nagpahinumdom kanamo kinsa nga among mga silingan ug unsaon namo sa pagpakita og kaluoy. Tabangi kami nga dili maghulat kundili muhimo na sa maayo ngadto sa among isig kaingon. Nga among mga kamot unta imong gamiton aron moabot ngadto sa uban. Nga among mga kasing-kasing imong tandugon aron kini magpahatud og ugma ngadto sa uban. Padayuna nga kaming tanan magalakaw diha sa silong sa imong kahayag. Aron ang imong presensya among mapaambit sa matag tawo nga among masinati niining adlaw. Kini tanan among gipangamuyo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa dili pa ko manamilit, akong i-shout out ang atong mga viewers sama ni Ma'am Annalyn Autentico. Kanunay gini si Ma'am maglantaw na to. Shout out ni mo Ma'am. Maayong buntag. God bless you and your family. Ako usab nga i-greet ang akong kapikas nga sa kanunay na nagpaluyo sa akong mga buluhaton. Maayong buntag sa akong kapikas, si MM. Kauban sa akong mga anak nga niya nang hinahinay nagpamahaw, nagready para sa pag-eskwela. Si Janluc, si Mikael, niya napod ang akong asa ka anak nga kamagwangan, si Maria Teresa, si Rafael, si Gabriel, ug si Elizabeth nga ngaon nagpamahaw. Akong i-greet pod ang akong mama diri sa Binunido, akong mother-in-law, si Mama Feli, kauban sa iyang mga anak nga naa diri sa Binunido, si Manoy Floro, si Manoy Juby, ug si Ate Nika. Ug sa mga akong sisters-in-law nga naa sa gawas, si Rebecca, si Emily, ug si Ayan.
ug sa akong Mama Delfa nga naa sa Daguhoy. Kauban ni sa akong mga igsuon nga si Charlotte ug si Farah. Ug sa akong igsuon sab nga tuwa sa gawas nga si Janet ug sa lain ng igsuon si Al nasa Manila. Sa tanan ako mga kaubanan sa DepEd, moingon sad ko nga Happy Teachers Month celebration. Unta sa inyong pagpangalagad, isip mga magtutudlo inong hinumduman kanunay nga ang pagtudlo di ay sa itong mga kabataan usa ka pagtubag sa tawag sa pag-alagad sa mga nanginahanglan. Happy Teachers Day ninyong tanan. Unta maka-withdraw na sa inyong Teachers Day allowance. Na naman siguro today. No? Unya sa itong mga teachers sa tanang mga eskwelahan niya, diri sa Binunido, sa CPG, Techvoc, Maing Buntag, sa Tagum Sur National High School, ang akong present station, Maing Buntag ninyong tanan, o sa tanan na itong mga kaigsuunan sa Family and Life Ministry, diri sa parokya ni Senior Santo Niño sa Bien Unido, akong mga kahigalaan, maayong buntag, maayong pagpanikay-sikay kaninyong tanan. Ni Evelyn Jimenos, maayong buntag diha Eve. Good morning sa imong pamilya. God bless. Salamat sa imong nga paglantaw. Ug ako usab nga i-greet ang tanan akong mga kahigalaan sa BEC, PFT nga grupo nga dako-dako po dugtahas ni ining sunod nga mga adlaw diri sa parokya. Maayong buntag ninyong tanan. Ug kanatong tanan nga mga nining adlaw manikay-sikay sa trabaho unta mangnaot ko nga naa ang ato ang kahimsog sa panglawas, kalinaw sa kasing-kasing ug hunahuna. Ug unta nining adlaw ilikay kita sa Dios sa tanang mga kadaot ug mga kalisud. Ug salamat kaayo sa inong pag-uban kanako nining buntaga dinhi sa atong matag buntag nga show, Monday to Saturday, lamdag sa buntag. Hinumdumi, dili na to kinahanglan pangitaon kinsa ang atong silingan. Ang atong silingan mao kadtong mga tawo nga nanginahanglan sa atong kaluoy ug pag-alagad. Hangtod ugma kini ni usab si Brad Michael Matsuelos nag-awhag kaninyo nga magpadayon ta sa paglakaw uban sa Dios. Ug unta hatagan nato ug pagtagad ang pagpili sa kahayag, pagsunod sa kahayag sa kamatuoran ni Kristo. Unta nining adlaw, nining atong mubo nga show, inyo usab nga naambitan ang gamay nga lamdag dinhi sa buntag. Amping mo sa kanunay o padayon ta sa pagpangalanggan sa Dios. Kung nalamdagan mo, palihog kog bilin og mga reactions, comments diha sa comment section. Malipay sad ko nga mobilin mo mga stars ug suporta nato diri para mopadayon pa ngatong show. Ug ipaambit usab i-share ngadto sa uban ninyo mga higala ug mga kaila ug mga kaparintihan kini ngatong video. Hangtod ugma. Daghang salamat. God bless you. Bye-bye.